Mga idol. Wow. Gagmay nga kuha nagkuha man nagjerjer. Diba? Buhay ko ng usa. Di na mumuhi oh. Guya rin. No, wag sila namuhi. Tapot sila. Namuna ilang iwan guro na lock. Lock yun. Ano din na sila magkuhan di eh. Di mamuhi oh. Tapot. Sana. Buhay na Diyos, buhay na. Makaino. Buhay na, harang mudaghan na. Diyan taksa. Dalhan to ka. Gaya mo. Usa ba to pray? Buhay na eh. Saan naman na eh. Ibalik na diha pabato ka, harang magdaghan na sila. Oh guys, oo. Wag mo eh. Nalak man.